Mayong adlaw Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Ania na usab ang maayong balita sa Central Visayas. Bagong batch sa mga benepisyaryo sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa program miabot dinhi sa Sugbo niadtong Hunyo 2. Dugang detalye kabahin ni ining maayong balita ihatod ni Beth Parcon. Laing 16 ka individual nga mga benepisyaryo ubos sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa o BP2 program nga nagikan sa Manila ang miabot sa Sugbo niadtong Hunyo 2. Ang DSWD-7, NHA-7, PIE-7, LGU Tabuelan ug Cebu City misugat sa mga benepisyaryo sa ilang pag-abot sa Mactan Airport kundiin kini gilangkuban sa upat ka pamilya nga nagikan sa mga lungsod sa Bugo, Tabuelan ug Dakbayan sa Sugbo. Ang mga benepisyaryo mipaubos sa orientation nga gipanguluhan sa DSWD kundiin mipirma sila og Memorandum of Agreement kabahin sa mga assistance nga ilang madawat ubos sa BP2 program. Sa gipahigayon nga homecoming of BP2 program families in Cebu, ang matag pamilya nga mga benepisyaryo makadawat usab og starter kits gikan sa Department of Agriculture nga usa sa mga partner agencies sa naisgotang programa. Beth Parcon alang sa Mayong Balita sa Cebu. Mga produktong ginama sa mga persons deprived of liberty gipasundayag sa usa ka mall product display sa Cebu City. Paminaw na tog balik si Beth Parcon alang niining maayong balita. Ang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP milusad o photo exhibit and product display ni adtong Hunyo 1 sa Robinson's Galleria sa Dakbayan sa Sugbo. Tumong niining kalihukan ang pagpasigarbo o pagpasundayag sa mga nagkadaiyang produkto nga gigama sa mga persons deprived of liberty o PDL dinhi sa Cebu. Ang product display ipahigayon hangtod Hunyo 5 kundiin giawhag sa BJMP ang publiko sa pagbisita o pagpalit sa mga produkto niini. Gidasig ang tanan sa pagsuporta sa BJMP, labaw na sa pagsuporta sa mga PDL nato sa ilang pagpaningkamot sa pagbangon, pag-usab aron mabago ang ilang kinabuhi. Ang proceeds gikan sa mga mabaligyang produkto ihatag ngadto sa mga PDL kundiin kini mamahimong tabang pinansyal kanila ug sa ilang pamilya. Kini usab si Beth Parcon alang sa Mayong Balita sa Cebu. Ania si Roy Anthony Lumutan alang sa maayong balita sa Negros Oriental. Adunay bag-ong produkto nga gigama sa lungsod sa Valencia dinhi sa probinsya sa Negros Oriental na siguradong kahinaman sa katawhan. Mao kini ang Mount Talinis Dark Chocolate. Ang product na to ron is ang atong dark chocolate. So ang atong dark chocolate is 70% cacao beans and then 30% sugar. Gawa sa dark chocolate, nagama sad sila og lamian na sikwate. Dinhi sa demo farm sa Bongbong, Valencia, giprocess ang mga cacao seed para himuong Mount Talinis Dark Chocolate. Giabagan sa nagkalaing-laing ahensya ang pagdevelop sa maong produkto. Ng one town, one product na makapanghinambog ka for Negros Oriental na giti produkto. And then, nahunahunaan po na mga single origin. Then, to save Mount Talinis. So, mo ng Mount Talinis Dark Chocolate. Because a portion of the profit ani mubalik sa conservation of the mountain, the rainforest, Mount Talinis. Ang kaning proyekto makahatag sab og panginabuhian sa mga cacao farmers sa Valencia, sumala ni Norin Bautista ang CSR head sa EDC. Motabang sab ang EDC sa pag-rejuvenate sa mga cacao tree pinaagi sa ilahang plant nursery na naasab sa Valencia. Gihulat na lang karon ng FDA approval aron masugdan ang mass production sa Mount Talinis Dark Chocolate ug ang pamaligya niini sa merkado. Mao kana ang maayong balita dinhi sa Negros Oriental. Kini si Ray Anthony Lumotan. Si Ray Anthony Chu mohatod sa maayong balita sa Bohol. Gidaig sa mga eksperto sa teknolohiya sa pagpanghumayan ang mga sakop sa Department of Agriculture Region 7 sa ilang tumbok ka solusyon sa hagit pagpabarato sa bugas humay. Ang pag-andam o pagtipig sa binhion, dako nang ikatabang sa pagpadaghan sa ani matud pa sa DA. 25 degrees Celsius paubos ang saktong temperatura sa pagtipig sa binhion. O sa matagsaka sa temperatura, dako kini og epekto sa binhi. Dinhi nagsugyot ang DA og saktong tipiganan aron may makuha nga igtatagod bisan pa sa panahon nga dili ting ani.
Pinaagi sa 50 million modernong monolithic dome rice seed storage facility, kontrolado na ang temperatura, patason ang germination efficiency sa tipasi, ug sulbaron ang 35 ngadto sa 45% nga kunhod sa ani. Ang pasilidad nga gitukod sa Ubay Stock Farm disaster-proof ug mas menos sa gasto sa air conditioning. Ang pasilidad makatibig sa 40,000 kasako nga binhi aron ikapang-apod-apod sa matag mag-uuma nga manginahanglan og piskay nga binhi igtatagod matag tingtanom. Ang monolithic dome sa Bohol mao'y labing dako nga pasilidad sa tibok nasod ug labing una nga pasilidad nga makapuli sa 7 ka conventional rice seed storage facilities sa Central Visayas sigon pa sa DA. Alang sa maayong balita, Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Atong paminawon si Rizali Calibo alang sa maayong balita sa Siquijor. Panghingusgan sa Siquijor Police Provincial Office sa guban pang ahensya sa gobyerno ang pagsabwag ug pagpasinati sa mga nahimong mga serbisyo ug programa sa kagamhanan bisan pa man sa pipila na lamang kaadlawng nabilin sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kini pinaagi sa gipanghimong Duterte Legacy Caravan didto sa nagkalain-laing kalungsuran ug kabaryuhan ning lalawigan sa Siquijor. Ngani atol sa pagsaulog sa Labor Day, kapin sa 600 ka mga lumupyo gikan sa unom ka lungsod ang nakabenepisyo sa gihimong Duterte Legacy Caravan didto sa Barangay Dumanog, Siquijor. Diin sila nakadawat og mga kaayuhan gikan sa Police Provincial Office, DILG Provincial Health Office, Rural Health Unit, Department of Labor and Employment, DENR Office of the Provincial Agriculturist o sa Department of Agriculture, DPWH, DSWD, Bureau of Fire Protection, TESDA, Philippine Army, Philippine Coast Guard, PIA, Trileg, PDEA ug uban pang ahensya. Lakip sa ilang natagamtaman mao ang libreng surgical examination, glucose and blood pressure monitoring or testing, COVID-19 booster vaccination, libreng tuli, alot ug masahe, libreng italanom nga mga prutas ug utanon, food packs ug snacks. Aduna usab gipanghatag nga residential ug agricultural free patent, ingon man pagpangdawat sa free subdivision permit application o gihimong profiling of skills training needs gawa sa daghan pang mga serbisyo ug impormasyon gikan sa mga participating agencies. Kining tanan gihimo uban sa panghinaot nga padayong suportahan ang mga nasugdang programa aron mahatagan og katumanan ang dugay ng gimiti nga luwas, haruhay ug komportable nga kinabuhi alang sa tanan. Alang niining maayong balita, kini si Rizali Anding Calibo sa PIA Siquijor. Ug dinhi natapos ang atong programa. Kung diin inyong nahibaw-an ang mga positibong impormasyon gikan sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo ug kini ang maayong balita sa Central Visayas.